Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong pamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, adlaw di ay karon nga Biyernes, Pebrero 6, 2026. Ug karon day usab adlaw, first Friday of the month. Busa nindot kay ni sa nga kahigayunan nga ato nga ipadayag nga ato ang pagdebosyon, paghigugma sa balaan nga kasing-kasing ni Hesus sanglit ang mga first Fridays of the month ato man kini nga gihalad alang sa Sagrado Corazon de Jesus na santos na misa na usab Holy Hour unya napoy mga confession nga ipahigayon dinha sa ato ang mga parokya dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ug nining adlaw, Pebrero 6, first Friday of the month, kapistahan di usab karon day sa mga martir. Martir dito sa Japan, sila San Pedro Bautista, San Pablo Miki ug uban sa mga kauban. Sila gipang martir dito sa Japan tungod kay ila man gyud nga gibarugan ang ilang pagtuo. Sila gipang martir tungod kay wala man nila gikaulaw ang ilang pagtuo. Labaw sa tanan sila gimartir, na deklara nga martir tungod kay mas mipatigbabaw man ang ilang paghigugma sa Dios pinagi sa ilang pagpadayag sa ilang pagtuo kaysa sa kahadlok sa kamatayon. Ingani gid mga igsuono, ang gugma mubunto gayud sa kamatayon. Ang gugma pilihon gayud ang kahadlok. Ang gugma mas mupatigbabaw pa kaysa kamatayon. Mao bitaw nga ang atong Ginoo gumikan siyang dakong gugma alang kanato, gibuntog niya ang kamatayon. Pinaagi sa iyang kamatayon kita naluwas. Gumikan kay love conquers death. Love, ang gugma makapawala gayud sa kahadlok. Ug mao kini ang kinabuhi ni San Pedro Bautista, San Pablo Miki ug mga kauban. Sila nahimong martir labaw sa tanan tungod kay sila mahigugmaon man sa Ginoo. Sila puno sa gugma ug gumikan kay sila puno sa gugma, ila gayud nga nabuntog ang kamatayon ug ila gayud nga kana bitawng napadayag ang ilaang pagtuo. Ngigsun ni adlaw po day nga Biyernes, ako day pod nga kaning i-greet no ang atuang mga suking tipaminaw, ilabi na sila nga mga sakop dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ilabi na gayod sila Nanay Bebe Lubitanya, silang Nanay Beta Bertulfo, silang Nanay Inday Pagubo, silang Ate Lucy Quizon, si Frelin Ayubero, si Ate Maricel Arnosa, ug sa tanan pa nga sakop dinhi sa parokya sila Ate Virgie Bertulfo, uban pagayod sila Mami Dithma Valle nga kanunay po ni sila nga maminaw gani ila man gyud nga i-share no ang ato ang mga pamalandong sa matag adlaw, Lunes, taman og Sabado. Busa, salamat kayo ninyo og maayong buntag diha kaninyo. Hinaot nga kamo pagapanalanginan pa sa Ginoo. Ako po nga i-greet no si Ate Yani Ambragat, kada adlaw ni siya mosimba kunya usahay pod kay magpadala po ni siya og pandesal dinhi og kaning putumaya nya lami po kayo nga amo pod nga kaning ipamahaw namo dinhi sa sakop nako. Kami tarandre sa kauban sa kumbento. Unya dili man na mahurot, pero dili siya mausik kay pagkaudto, dili pa man siya madaot. So amo na pong ug kana pong sa mabuntag nga dili na mahurot, amo ampod nga ihatag sa uban. So kang Ate Yani, salamat kayo sa imong pagkamanggi hatagon. Ako po ay greet no si Ate Jenaline Quizon tungod kay kanisiya buutan kayo ni siya unya kanang maghatag ni siya nako og mga kanang mani kape o uban pa nga mga kaning prutas buutan kayo. Salamat kayo no kang Ate Jenaline Quizon. Sa tanan nga sakop sa parokyano sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer, ako kanunay nagampo kaninyo, nagapanalangin, pinaagi sa panalangin sa Ginoo, naghangyo sa Ginoo nga ubanan kamo kanunay diha sa inyo ang mga pagpaningkamot, dunggo ang inyong pagampo kung kana subay gayud sa Ginoo. Ug usab pinaagi sa pangaliya sa atong mahal nga patron sa parokya, si Señor San Vicente Ferrer. Ngigsuon
Arita sa ato ang ebanghelyo karong adlaw nga ato nga pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Hari Herodes nakadungog niining tanan, kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tawo nga miingon na banhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon nga propeta siya sama sa bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos og nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa. Bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tawo. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ra gayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan o ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pa ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagdungog sa mga tinun-an ni Juan, may tungod niini miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, anining adlaw nga Biyernes, no, first Friday of the month, ang ato day nga ebanghelyo no atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 unya bersikulo 14 hangtod sa 29 diin atong nadungog ang usa ka dili kayo maayo nga panghitabo diha sa kinabuhi ni San Juan nga magayod ang iyang kamatayon nga siya gidakop pinaagi sa mando ni Herodes gibilanggo unya pinaagi usab sa sugyot no sa influensya ni Herodias si Juan nga magbubunyag gipunggutan sa ulo unya namatay. Ngaigsuon kini nga istorya nga atong nadungog diha sa tuang ebanghelyo nagtudlo kayud kanato ni bitawng mga pipila sa mga nindot kayo nga pagtulun-an. Una nga mga igsuon nga atong makutlo dinhi sa tuang ebanghelyo kini gyud nga nag-ingon ba nga si Herodes no nahanlok gid siya kang Juan nga magbunyag kay kanang sa uban pud nga ebanghelyo malingaw man siya maminaw kang Juan nga magbubunyag kay nagsulti man siya sa tinuod. Nya gumikan ni ana nahanlok pud siya kay si Juan nga magbunyag girespeto man respetado man siya sa mga tawo ug siya giila nga usa ka propeta sa Ginoo. Gumikan na bisan pa og iyang gipadakop si Juan ug iyang gibilanggo wala gyud siya naninguha nga patyon si Juan kay lagi respetado man kayo si Juan.
Apan gumikan mga igsoon diha sa kana bitawng impluwensya sugyot ni Herodias, napugos gayud si Herodes tungod kay nakapanumpa man sa atubangan sa mga tawo nga bisag unsa ihatag sa anak ni Herodias nga mao si Salome kay nalingaw man siya tungod kay si Salome ning render man usa ka nindot kayo nga sayaw panahon sa birthday ni Herodes. Nakapanumpa man siya kung unsay pangayoon ni Salome ihatag gayud kini ni Herodes. Sus ang gipangayo ni Salome man pinagi-usab sa sugyot ni Herodias mao man ang ulo ni San Juan nga magbunyag. Mao nga si San Juan nga bunyag namartir gid siya, no? Gipatay gid siya, giputlan ang iya ang ulo. Kini siya mga igsoon nga scene or kanang senaryo nagtudlo kanato nga let us be careful. Kita gayud magmatngon og mahimong magbinantayon sa mga tawo nga atong pilion aron nga mualirong kanato. Let us be careful in choosing our friends. Let us be careful into which group we are in. Magmatngon gay kita og mahimong magbinantayon kung asa nga grupo kita moapil ug kinsa ang mga tawo nga atong himuon nga mga amigo, higala o kanang mo impluwensya kanato. Kay diri sa Ebanghelyo klaro kayo nga kung wala pa pinaagi sa impluwensya sugyot ni Herodias nga mao'y nag-alirong nagkuyog kanunay ni Herodes, dili man unta mamatay si Juan, dili man maputol ang ulo ni Juan apan gumikan sa kaning sugyot impluwensya ni Herodias si Juan nga magbubunyag naputlan gayud ulo. And so this teaches us, let us be careful in choosing our friends. Let us be careful into which group we're in. Let us be careful sa mga tawo nga posible nga mag-impluwensya kanato. Kay dili tanang sugyot maayo ug dili usab tanang maayo isugyot sa mga tawo. Kung ang atong mga higala wala nato nagdala sa Ginoo, mas maayo nga biyaan. Kung atong mga higala nagsugyot kanatong mga dili maayong butang, atong biyaan. Kung atong mga higala nagtolerate sa atong mga sayop nga binuhat, atong biyaan. For example, usa ka lalaki nga minyo, unya yang imong mga higala nasayod nga ikaw minyo pero naakay ka ng kauban-kauban. Unya moingon sila nga okay ra na brad. Wala bitaw at as long as dili may bulo ang imong asa okay ra. Kana nga klase nga higala, mura ka na og si Herodias sa Ebanghelyo. Nganuman, nagsugyot pero dili maayo, nagsugyot pero dili haom sa unsay kabubuton sa Ginoo. And so let us be careful sa atong mga friends. Kung ang imong mga friends kanabitawng nahimo silang bad influence tungod kay gumikan nila, mamakak na kasi imong ginikanan, gumikan nila, magsige na lang kauglaag nya wala na kay time sa imong family, gumikan nila, nahimo na kang musukol sa imong ginikanan, mamakak na kasi imong ginikanan aron nga makalaag ka bisag asa, then kana nga klase nga friend angay gina nimong biyaan. Let go of that friendship because that friendship does not bring you any good. Instead, it brings you harm. It destroys your family, especially your relationship with your parents. Especially sa mga batanon karon, sa atong mga peers, no, let us be careful. Kung atong mga higala naghimo, wala bitaw nagtabang kanato aron kita mas mulambo. Kung atong mga higala naghatag ra nato og kalipay og kalingaw, maayo man. Pero kung sa kalipay og kalingaw, wala kini naghatag kanato og kanabitawng nakatabang ba sa pagpalambo sa atong kaugalingon, then dili na sa mayong ipadayon. Let go of it. Bisan pa og taas na ang inyong friendship, pero in the long way imong nakita nga walay nahatag nimong maayo, then biyae. Let it go. It is painful to let go of our friends, especially kung taas na taog kanabitawng panahon nga nag-uban kanila. But remember this, it is painful to let go. But it hurts us even more to stay. Sakit nga buhian sila, pero mas maayo nang buhian sila. Kay kung magpabilin ka, mas grabe ang kasakit nga imong maangkon kung ikaw magpabilin kaysa sa kasakit nga imo silang i-let go. Again, let us be careful with modern Herodias sa tuang panahon karon, especially sa itong mga friends, sa mga tao nga nag-impluwensya kanato. Kay atong hinumduman, dili tanang sugyot maayo o dili tanang usab maayo isugyot sa ato ang mga amigo o amiga.
Second point mga igsuon, nga atong pamalandungan diya sa tuang ebanghelyo karon, diri sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Kini bitaw si Herodes, si Herodes dinhi. Sa iyang tumang kalipay, nakabuhi siya istorya nga dili na niya pwedeng mabawi. Pwede niyang mabawi but maulawan siya tungod kay he said it in front of many people. Mga dagko usab nga mga tawo didto sa iyang panahon. Nya kung iyang bawion, mahimo siyang man of no words. Di ba dili sa mayong man of words nga ang iyang istorya di ay kay binuang ra di ay so maulawan siya. Pero iya kining na istorya at the peak of his happiness. Meaning to say Megson, kini nagtudlo kanato na kung kita anaa sa tong peak of our emotions, let's be careful again sa mga words nga pwede natong iistorya. Kung ikaw ana sa tumang kalipay, be careful with your decisions. Kung kita ana sa tumang kaguol, be careful with our decisions. Kung kita ana diha sa depression, be careful of our decisions. Kung kita ana diha sa kanabitawang joyful moments kay natay na nakabot, natay naangkon, nakapasar batas sa unsa nga mga application, be careful with our decisions. Kay ang mga decisions made at the peak of our emotions might bring us to kanabitawang a danger, might cause us regret. Again, ang mga desisyon nga atong gibuhat kung kita anaa sa peak of our emotions, basin og kini nga desisyon, magdala kanato sa pagmahay. So what does it teach us? Well, it teaches us to be discerning at all times. And every decision that nga atong paghimuon, let us be discerning. Let's discern for it. Kung ana kita sa tumang kalipay, then kung natay desisyon atong mas maayo nga kini nga desisyon, atong i-discern, mamalandong kita. Kung napunta sa tumang kaguol, kawadon or kasakit, kung natahimuong desisyon, then ato gid kining pamalandungan. Kay again, decisions that are made at the peak of our emotions might bring us to regrets, might cause us to regret someday. Just like what had happened to Herodes sa atong ebanghelyo. Wala naman siya mabuhat kay iya namang istorya. Nagmahay siya pero wala naman, dili naman niya pwedeng mabakwi kay maulawan pud siya diha sa kadaghanan. Busa mangigsuon, in every decision that we shall be making, discern, pamalandong, ato gyud timbang-timbangon kung asay mas maayo. Ato gyud timbang-timbangon kung asay mas makahatag nato og kanang tinuod nga kalipay. Kay ang kalipay usahay temporary kung kini siya wala na pamalandungi. Pero ang kalipay nga gipamalandungan mulungtad gayud hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, dinhi na kukutob sa akong pagkumalandong nining adlaw. 2 points sa akong gipaambit. Una, let us be careful with the decisions that we are to be nga atong pagahimuon. When we are at the peak of our emotions, never decide. Before ta mo decide, atong pamalandungan. Kay ang kalipay temporary kung ang atong desisyon wala nato pamalandungi. Ang kalipay mo nang mulungtad hangtod sa kahangturan kung atong desisyon atong gipamalandungan. Ikaduha, let's be careful with our friends. Mga friends nga atong gipili, mga friends nga atong gipasulod sa atong kinabuhi, mga people nga atong nga naglibot kanato. Because at times, they might suggest something nga dili magdala kanato og kaayuhan. Nya at times, they might tolerate us sa atoang mga wrongdoings. Mga igsuon, dinhi na kukutob sa akong pagkumalandong. Ang pulong sa ang maayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, angay ginatong pamalandungan, pamation ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Mangigsuon ug manausab nga kita makita mamalandong sa pulong sa Ginoo. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamis nga beren sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bayong adlaw mag-amping. Que Dios les siempre bendiga.